Ingon si Pablo ngadto ni Timoteo, pag-set o good example nila. Pinaagi sa imong sinultian, pinaagi sa imong batasan, pinaagi sa imong pagtuo og sa kaputli. Instead nga i-lockdown ka kay batan-on pa ka. Instead nga kaminusan ka, birahon ka pa ubos tungod kay bata pa ka. Batan-on pa ka nga nagwali. No, ayaw itugot nga tamayon ka. Apan pag-set o good example nga maayo kang panag-ingnan, maayo kang ehemplo, pinaagi sa imuhang batasan, lihok, buhat, pinaagi sa imuhang pagpanulti, pinaagi sa imong pagtuo ug sa kaputli. In short, igsoon, isultian si Timoteo ni Pablo unsay sikreto para epektibo ka nga magwali. Para ang atong pagsangyaw, pagwali, pagmantala sa mayong balita, dili ta sa wayon sa uban. Kay daghan kayo rabarog mga bata-bata pa nga nagwali. Makadungog ng mga tigulang na nga nangaraan na, oh, disa pa man kagikan doy, di ba? Awahira ka. Awahira ka sa duyan. Awahira ka sa tabyog. Daghang kay mga ingana kay naman. It's because they are older or mas tigulang pa sila, mas matured sila kaysa nagwali. Normal reaction na kinsa guning bata ang iga Ginoo-Ginoo man, no? So mao na giingon ni Paul, iyang gipahimangnuan, gipahinumduman si Timoteo. Kaya nga naman, si Paul kabalo nga si Timoteo, batanon pa nga nagpagamit sa Ginoo. Si Paul kabalo igsoon nga si Timoteo, bata pa nga nangalagad sa Ginoo nga iyan ang gipagamit iyang kaugalingon sa Ginoo, no? Bata pa siya nga nagwali. Bata pa si Timoteo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagmantala sa pulong sa Ginoo. Kay balo si Paul, igsoon nga naay struggle. Kay naadyoy manaway niya, naadyoy makaminos niya, naadyoy mo tamay niya kay siya nga nagdala sa mensahe sa Ginoo bata pa. Ako igsoon, how many times na nasinati nako, gi-ignore lang ko nila kay bata pa ko. Tan-aw la kinsa ni unsa kay isulti ni unsa kay iwali ani. Labi na gid sa uban diya nga magwali nga wala jud ning agi og training, wala gyud ning agi og seminaryo, wala gyud ning agi og Bible school. Painumdum ni nato ni Apostol Paul nga di nato tugutan nga tamayon lang ta sa uban, tamayon ta sa mga nag-una nato kay kining pagpangalagad sa Ginoo wala di ni paunhanay. Ningon ang balang kasulatan nga daghang nauna nga naulahi, apan daghang naulahi nga nauna. Amen. So mao ni maigsoon nga again gi-remind, gi-warningan daan ba si Timoteo nga disipulo ni Pablo nga ayaw itugot nga tamayon ka sa imong pagkabatanon kay bata pa ka nagwali na ka, bata pa ka nagsangyaw ka, bata pa ka nagmantala na ka sa pulong sa Ginoo. Ayaw itugot nga yanuhon ra kanila, but set an example nga good, maayo kang ehemplo, maayo kang panag-ingnan sa mga binuhatan nga maayo, para wala sila'y ang gusto ani ni ipasabot ni Pablo aron wala sila'y ikasaway nimo samtang nagwali ka.